Magaampo kita. Mahigog maong Dios nga among ginikanan. Nini nga magutlo kami nagapangita sa imo ang gugma. Sa among pagduol nga nakanimo, dala ang among kauhaw sa kahibalo mahitungod sa kalalom sa imong gugma. Busa pinaagi sa imong mensahe nini nga magutlo. Buksi ang among kasing-kasing ug ang among mga mata aron sa pagsunod sa imong kabubuton mao ang gugma. Sa ngalan ni Hesukristo kami nagaampo. Amen. Maayong buntag sa makausap pa mo igsuon. Nining si Manaha, no, sama sa tuang naandan, ato yung pagkasaulugon ang adlaw sa gugma karong February 14. Kadumdum ko tong high school pa ko, mao ni ang time nga kiat-kiat ba. Katong magblendit-blendit, may bira-bira atong mga bahay, kaya ron i-edit atong kailan, yung tabunan atong kuan. Diha na dahil magsugod ang tanan. Bitaw. Mao na tungod kay atong gisaulog nga ang gugma doon na gitay interconnectedness sa matag usa. Apan dili malikayan ingon nga mga magtotoo sa Dios pinaagi ni Kristo nga ang ato ang gugma nga tumahuptan doon na kini kanang matawag tang importante gid kayo kining gugma. Sa atong tawhanong pangunahuna kuno hisgo tag gugma makapangutana kita. How do you define love? Muna. Diin daghan tag mga possible answers nga nagkalain-lain. But kung mangutana ta or ako mangutana ninyo nga does love has its own spirit? Do na ba kaugalingong espiritu ang gugma? Siguro kita, no, nga ang tubag niini mga igsuon, naragid makita lamang diha sa balaang kasulatan. Mga igsuon, niabot na ba kita sa punto nga makapangutana kita sa itong kagalingon, no, taliwala sa mga kasinatian, kagubot sa itong makinabuhi. Nining panahon na nakapangutana na ba mao nga nabay lihok sa gugma karong panahon na? If naa, unsa man kini, unsaon man kini nato aron makita ug mabati. Sa unsang bahin sa atong lawas nga mamahimong mubos ang espiritu sa gugma. Mao nga ang ebanghelyo ni Juan ato ang ibasa, nindot kayong pagkabasa sa ato ang scripture reader. Klaro kayo. Dunay tubag niya na mga igsuon. Una, ang gugma makita di ay pinaagi sa pakigdugtong ni Kristo diri kanato. Siya ba mo iming dugtong diri nato, dili kita ang midugtong niya, kundi dili siya mo iming dugtong diri kanato, makita diha ang gugma. Kini mo ito ang makita usab nga si Hesukristo or si Jesus iya yung gidala ang mga disciples, no? Sila Pedro, Santiago, ug si Juan. Kini sila mao man ang mga representative sa mga disciples. Gidala sila dito sa bukid. Unya nakadumdum mo ni bukira, unsa ni siya nga bukid? Mao ni ang bukid nga Mount Sinai. Ilan nilang ini nga balaan nga para sa mga Hudiyo kay diha mo gawas ang Ginoo, diha makig-istorya ang Ginoo diha sa mga tao. Ug dito gipakita sila ni Jesus nga talagsaon, no? Dunay pagkausab nga panagway sa iya. Dunay pagkausab nga kahayag diha sa iyang panagway. Asa man ni nato makita usahay gani panahon sa Transfiguration Sunday, no? But gigamit nato ni siya karon sa Lahab Sunday tungod kay ang iya ang pagkausab dili lang kana about transformation. But doon na kini siya kalabutan sa dakong gugma sa Ginoo sa iyang mga katawhan. Ug dito, no, nakita nila og doon na kanay kahulugan nga murag doon na kahulugan nga kadaugan. Dili nato kalimtan mga igsuon nga dili ang mga disipulo mismo, silang Pedro, Santiago ug si Juan, dili sila mao ang unang nananghid nga mukuyog mi dito sa bukid Jesus, dili.
but si Jesus mismo ang nag-initiate nga pagdalon kining maong representative sa disciples dito sa mga bukid. Ug kini nga panghitabo maigsoon, nagpakita kini nga importante gayud ang pakirelasyon sa Dios diha sa mga tao pinaagi ni Hesukristo. Nga bisan di ay sa dili maayong kahimtang nga masinatian sa kinabuhi ni Jesus, apan musidlak gidi ay ang nawong ni Jesus. Nga daw bisan pa man og ang mga tinun-an moabot ang panahon nga motraidor ni Jesus, mulimod ni Jesus panahon nga dakpon siya og ilansang, apan ang iyang panagway musiga o mudanag ra gid gihapon tungod kana sa iyang gugma diri kanato. Hinaot dili nato kalimtan mga igsoon nga ang kahulugan diha sa pagsidlak sa maong kahayag ni Jesus mao kini ang espiritu sa gugma nga nagalihok sa usa ka tawo. Nga nagalihok diha sa katawhan susama nilang Pedro, Santiago ug ni Juan. Gipakita ni Jesus ang maong panghitabo sa mga tinun-an dili aron mainganyo sila. Gipakita ni Jesus aron dili pagpakita nga mura bitaw salida nga kinahanglan gyud nga mabilib sila ni Jesus, ma-amaze gyud sila ni Jesus. No. But tungod kana sa gugma, pinaagi lamang sa pakigdugtong ni Jesus. Mao na nga ang Ginoo mo'y una ning dugtong ug naghigugma kanato ay kita nakaila kaniya. Mao na ato ang timan-an. Ug kining gugma sa Ginoo wala kini kinatuban. Mao'y hinungdan nganong si Jesus mao gyud mi-initiate nga iyang papakit-on ang mga tinun-an. Mao nga hinaot diha sa itong kinabuhi ang atong giila usab, no? Nga si Jesus wala lang nakigdugtong kanato, pati usab kita nakigdugtong ato kaniya ug iyaha usab kitang gipakita sa mga pagsidlak sa iyang mga panagway aron musunod kita sa susamang gugma gikan sa Ginoo. Usa kini ka pagpahibalo, usa kini ka warning sa matag usa kanato nga ang espiritu sa gugma andam nga masakitan, andam nga mosakripisyo, andam nga mubuhat sa unsay maayo. Kaya ang espiritu sa gugma gikan ni Kristo gihatag kini sa mga tao nga way condition ug expected kita nga ang gugma dili lang kini lunlun kaharuhay. Apan bation usab kita ug bisan ang pagkabugnaw sa atoang kasing-kasing. Apan susama sa atong Ginoo bisan pa man og gitraidor siya sa iyang kaugalingong tinun-an, ang iyang gugma wala gihapon natapos. Mao nga kun kita naghigugma kita diha sa atoang hinigugma sa atoang pamilya ug bisan kinsa di nato kalimtan nga dunay panahon nga mugawas kita sa atong comfort zone ug aron ipakita nato ang espiritu sa gugma. Ug mosunod na dayon diha ang gugma nga dunay responsibilidad. Ang espiritu sa gugma dunay responsibilidad, no? Ug kini dili gyud mawala sa katawo nga makaangko niya ng maong klase nga gugma. No kana bang moingon nga nahigugma ka kinahanglan duna kay responsibilidad nga pagkadalon sa imong hinigugma. Kana bang manguyab ta ba? Gawas ng mga maayo nga mga manguyabay po, maayong relasyon, no? What ay problema. Once nga manghimo-higugma kita, kinahanglan nga dal-o nato ang responsable, ang atong responsibilidad. Once nga mohigugma kita, accountable kita sa unsay atong paghimuon. Tanawa si Pedro. Tungod sa iyang tawhanon nga pagbati, diin nakita niya ang pinaka-importante nga tao sa ilaang pagtuo. Si Moses ug si Elias, mga prophet na siya nga mga kaniadto sa time nila, diin nga matay na ug nakita mismo sa mata ni Pedro, mo nga nabisi na siya sa iyang andamon, no? Nabalaka siya tungod, no, maghimo ka tag tuldaan ni Jesus, no? Dayon mitungha ang tingog. Samtang nagsulti siya niini, usa ka masanag nga panganod ang mitabon kanila ug unya sa tingog gikan sa panganod ang miingon, kini mao ang pinangga kong anak
nga akong gikahimutan. Pamati kamo kaniya. Importante kayo ang katapusang phrase nga nag-ingon, pamati kamo kaniya. Pasabot nga dili gyud maayo ang gihimo ni Pedro nga ang iyang kaugalingong kasing-kasing lamang ang gipamati. Dili kang Jesus. Mao nga mingon dahil si Jesus. Mingon siya nga tindog kamo og ayaw kahadlok, no? Kay nanghadlok naman sila kay nakita namin natong panganod nga sidla kaayo dayon dunay tingog. Pasabot nga si Pedro accountable siya sa unsa iya ang pagkahimuon when it comes nga nakidugtong siya ni Jesus, nakihigugma siya ni Jesus. Pasabot nga si Pedro is always good nga tungod kay gusto ni Jesus nga kanang safety sila nga nakikuban diha ni Jesus ug sa mga propeta. Sa ato pa, no, gusto sa Dios nga ang tao, no, tinuod nga paghirelasyon o pagdugtong sa Dios ug moyon ta og gugma kinahanglan naa gyud ang responsibilidad. Ug unsa man kini nga responsibilidad? Mao kini ang pagpamati sa tingog ni Jesus. Mao kini ang atuang pagtuo. Usa kini kahagit kanato karon nga igsuon. Nga ang espiritu sa gugma kinahanglan motungha kini sa atong kaugalingon ug dunay responsibilidad. Dili sama ni Pedro ba nga kita rin niya kuan nagkipot-kipot din siya, nabalaka siya sa andamon, nabalaka kung unsa yung ikadalit sa mga propeta. Apan gipahinumduman siya sa Ginoo nga Pedro, this is not about you, but this is all about God whom you love. Kung tinuod kitang nahigugma sa Ginoo, nahibalo kita unsa atong responsibilidad. Mao ra gyud ning pagtuo. Ug dili na ta kinahanglan nga unsay ato ang andamon, dili na ta kinahanglan manglantaw pa sa unsay atong mahimo. Mao nga every time kung kita tagaan og tahas, diha man sa simbahan, tahas diha man sa balay, sa eskwelahan, sa atong trabahoan, dili unta kita mamahimong sama ni Pedro nga naghuna-huna lang sa butang tungod sa iyang pagkatao. No, kanang mobalibad ta dayon. Kanang wa pagay ta nakasulay balibaran din nato dai. Ikaw ay dili ko anak kay kuan, kulap kinahanglan pa ko mag-study, kinahanglan pa ko magtuon. No. Dili na mahitungod kanimo kun dili mahitungod kana sa imong pagtuo ug sa Ginoo. Kana. Mo igsuon atong hunaon nga ang pagdawat sa tahas is an opportunity nga angayan natong pasalamatan aron mahimo kitang mo-grow sa atong kinabuhi. Kay ang atong tinuod nga tahas, dili ang unsay atong mahimo, dili ang atong kusog, kundi unsa ang atoang pagtuo diha sa Ginoo. Kay si Jesus, bisan pa man diha sa panag-uban nila ni Pedro, nilang Santiago, wa gyud na mobiya si Jesus. And even sa iyang pagkamatay, wa gyud na kalimti silang mga disipulo. Ang espiritu sa gugma mga igsuon dili lang gay kini nato magamit diha sa tuang pakigrelasyon, kundi bisan pa man sa atoang pagkakita kun duna kitay mga responsibilidad. Kay kun wala ka nato ang paghigugma sa atoang responsibilidad mo nga naagi nato ang always nga pagbalibad, daghan kitag mga negative nga mga rason sa atong kaugalingon ug mosamot kita nga dili motubo. Katapusan ang espiritu sa gugma naagyod ang pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Kabubuton sa Ginoo mo ay importante sa tanan mga igsuon. Gusto lang sa Ginoo na para sa iyang katawhan musunod kita sa iyang kabubuton ug wala na ilain. Ang katapusan diha sa tumbalaang kasulatan kini nag-ingon, ayaw ninyo isulti kang bisan kinsa kining panan-awon nga inyong nakita hangtod nga mabanhaw na ang anak sa tao. Usa kini kapasidaan nga kinahanglan sundon sa mga disipulo. Unsa ang kabubuton sa Ginoo. Kung moingon siya nga ayaw pag-ipahibalo, ay gina ipahibalo. Kung moingon siya nga ipahibalo, ay na ipahibalo. No? Wait for the warning. Ug sa mga military pa ba. Kay usahay kita mga tao, no? Mo
dali kita sa ato ang pagsunod sa ato ang kaugalingon ng kabubuton. Sa maghimo ni Pedro, no? Mo nga ang Ginoo tungod sa iyang dakong gugma, pinaagi sa mga kasinatian, pinaagi sa kahimtang, siya gyud always nga magapahinumdum kanato nga pagasundon unsa ang maayo. Mao nga kung kita unang gihigugma sa Dios, siguro walay rason nga kita usab mubalipad aron pagbalos sa paghigugma sa Ginoo unconditionally and without hesitation. Usahay ang problema nato, sayon ra kayo kitang mulitok pagbalik-balik o I love you. Apan dili nato kayang tindugan sa panahon nga kita maglisod na. O kini makita usab sa mga disipulo ni Ginoong Hesukristo. Sa pag-abot sa panahon nga siya gidako, wala oy automatic. Wa may kaila niya ng tawhana. Gilimod, which is kita usab mao si Pedro sa ato ang kaugalingon nga panahon. Kita nga nagasimba, kita nga nagtuon sa pulong, kita nga nagaampo, kita nga nakigirelasyon ug nag-ingon nga higugma kaniya apan tungod kay napuno kita sa kabalaka, napuno kita sa kahadlok, napuno kita sa mga negative reason, mas gipalabi pa nato ang ato ang pagkatawhanon nga pagbati. O may resulta kini nga wala nato gitindugan ang ato ang paghigdugtong o paghigugma sa Ginoo. O kini maoy dakong sagpa sa ato ang pagkakristohanon. We say na higugma kita apan dili kini nato maipakita at tubangan sa Ginoo. Siguro daghang mga opportunities nga nang labay sa atong mga kinabuhi nga makahatag untag pagtubo kanato apan nang labay lamang kining tanan tungod kay di nato matindugan ang kabubuton sa Ginoo. Mas gipalabi pa ang atoang kabubuton o kagustuhan. Mao nga nining atong pagsimba karon mga igsoon. Ang Dios nagagiya kanato aron mubalik kita sa tinuod nga gugma, mao ang pagtuman lamang sa iyang kabubuton. Kaya ang gugma ni Kristo mudan-ag kini sa tanang panahon, sa kalipay man o sa kasakit. Mga ang espiritu sa gugma, dili lang na makita sa maong kahayag na kasinatian sa Mount Sinai. Kundi mas makita kini sa adlaw-adlaw nga pagkigdugtong kang Kristo, pag-angkon sa responsibilidad o sa matinud-anong pagsunod sa iyang kabubuton. Kaya ang tinuod nga gugma, di lang mosidlak kung sayon ang ato ang kinabuhi. Apan magpabilin kini nga mosidlak bisan sa ato ang pagsakripisyo. Kung una kitang gihigugma ni Kristo, kinahanglan naa kanato ang pagtindog sa atong pagtuo, pagtuman sa iyang kabubuton nga walay kondisyon. Hinaot nga sa mataglakang sa atong kinabuhi, ang espiritu sa gugma nga ato ang nadawat gikan ni Kristo, mausap ang espiritu nga atong ipakita sa atong pagpuyo, sa atong pagpangalagad o paghigugma sa atong isikatawo. Sa ngalan, samahan sa Anak o Espiritu Santo. Amen.